It one. You want me to mix it here? Kung tayo panit, tita pretty pag ipapanitin. Ito sa kama ko. Utod para matudlo. Hindi na sibong pungkol. You want to go home in Cebu without a finger? Oo, kanay. Hilak man kanay. Gimingaw ko na sa ninyo. Oo, yung hilakan. Uwan pagluha ni mo na. Yung hilak man kanay. Yan po, ragad na Ginoo. Kauli ra lagi na. Di ba wala siguro na yung i-expect nga na para di siya mag-uol. Ana sa mag-birthday, ana mag-Pasko, ana mag-New Year. Di, wala mag-display ko mukha ko. Kaya nga sa was doktor. Ay, Ginoo ko. Wala, uy. Ha? Dili, uy. Dili, uy. Comment to sa kuan. Comment to sa viewer. Oh, Na kuyawan iyahan ko. kita. Dili si Tiri. Ah, Mo di, nihilak ka. kaya. Nakulatan si nanay kaysa sa katong storya sa viewer ba nga. Mas nanay kasabot mo dito. Hilakan sa viewer to. Dili siya. Wa, nay. Ginoo ko, mauling hilak ka. Katong tumor ba? Storya ba? Ginoo ko. Magkilakang lang, nay. Wa kasabot. Ay. Kaya guys, grabing ka kuan arang kauwan long panahon na. Amang kandeng di pwede igaw sa kan. Amang kandeng ni Aisa di pwede og igawas kay sige lagi uwan. Ara sang pudlan dari guys, sa may terek dari nga kuan. Terek nga nangka, ganahan maganang kanding nangka anja ag. Pudlan naman inahang kuaning sanga kani mga dahon ni pakaanahan latos. Kanding lagi ni Aisa guys kay injag tigok dyan ang kanding agwikan kaan kay pila na kadlaw sige uwan. Tuwara sila latos kanang bayang guba sa amang lola. Kani, ganahan sila daning kuan guys, kaning pukot-pukot sa ning tigbasen. Kaning, kanag, malagi ko na paborito nila, kaning dahon sa nangka, mana guys, ganing pedlen. Kaya nakanan pag nangka daari. Ang ipakaanin nila ron, datong ihatid. Tapos babaw. So, hayahay sila kay, giat danag dahon sa kuan. Mana guys, oh, orang suka gawan, jag kanding tanawa. Aggusaw maning kaon. Nagajud. Mana guys, ag daon sa kuan kanang nay. Nangka, ang katong ikuha arang niyang pangaon na. May luwi pudog di pa kanon. Nang pwede gawas ka na may uwan. Jadi karon di ay.
Nawag dana rabing napukas. Muli ikod tus kamalig dron kay doaw nagbaktin. Kamusta to na ang baboy na anak. Nagtanang nay. Kuan bawa ba na sa baskog na ba? Ja pang 2 days day karon guys. Days amang kanang anay nga nang anak. Ja 15 day kabuk agizang anak kay 5 namatay. Ja. Yun sila. Tinud bagadzud ki sa motoda ng padaat gud day kunos mga anak na mga bisag unsay mga anak ni eskalipsi kay kadua man gud eskalipsi sa gunson ja. Motor. First time pa pud to si Jana ingatuan guys na namatay 5 kabuk ang sayang 15 tay anak. Ja. Agtulo kuan gadzud kanang nay murag na lumos ba nag-overdue na. Ja duha mura si Ja o kanang murag inundan kanang pero baktin si Ja murag dugay na sang patay. Ato guys kanang nahinayang ko sa 5 namatay lagi Ja. Laman ang adyo pugduta lagi danas. Adyo ko nagduta. Ja ini sa kuglakaw kay pa kanang arang mangka dangeg Ja. Ako ra dining uli dadto kay ang sira kay ang karang dangeg gadzud. Just yun lang to guys, nawag among tanawon ahang katanawin juro nutong sa kamusta na to among bakpinog na babod din ako ay napo man to kabuo. Tanawa guys. Gamong karsada diya nagbahas da. Mas karsada nagagi. Guys, rabi. Ha. Arang kalapok, arang lapok kag daan na pod kaya palag na siminto. Jadi ay guys. Ja guys, tinanay ko sa shop. Dan ako di anja. Dagan day kadzong kuan, nagpaadyo. Ya guys. Dito ko na to sa kuan guys, tanaw ng mga bakten kan mag-okay na ba. Ja guys, morning napukabok dal tuloy tungtong sa jang inahan. Anja kuan guys, kanang na ito kag inahan na sige panikma. Ngayon si Ja guys, basta na nagjang anak sa jang kiliran, sukod sa jang netaw. Hadlok siguro sa kung ano nila mga baktin. Muna guys,ag-update sa mga baktin na 2 days pa ni sila. Napo, nakabuok. Alam mo yung ibig sabihin yan kung saan darating. Exhort na deka. Remix man. Ajik sam. Kaya po mo remix? Remix na basta kung nemo comment games kayo ko games. Pero gawin mo games. Hindi mo kami sige, buang mo siya. I wanna shoot. So guys, mauli na ko kay das idiboy dia. Sige para maot. Pili ako sabay guys, kaya nartis pulo rami kay nampay mga mangga dadto. Kasi ka untog mangga ron. Tinguan man guys. Yummy. Ya guys, adto ko masajop, dia gazoy mangga, arang gazoy lang pangamangga. Dagang katugnaw. Only buhol. Yes, siyempre. Aslam pero tolerable. Hindi kayo. Inggit na naman kayo dyan. Yummy. Kung ano magsusawa ni mo gaw? Ikat man. Ba may tago ko? Yan ay mangilod. Ilagan ko sa duha. Ang gitakuan. Crunchy. So, Patilaw na ka nga ning hinog. Wa. Ngayon nga klase. Ang sabi na? Ngayon nga Indian? klase nga mangga ba? Diyan na hinog. Wa. At kami kung tayo. O patilaw.
Hindrance man. Ano na? It one. You want me to mix it here? Ikon tay panit, tita pretty pag ipapaniton. Kasi kamao, utod para matudlo. Hindi na sibong tungkol. You want to go in Cebu without a finger? Sa mga sasawan dahil. Tuyo, kasukar, ito mix. Sa para may asin ra. Sakto na nila kaya edit ako na kayo na ko'y vlog. Oops, that's enough for you. Kasi mo nga, Ay buwag katawa sa katungkuan. No, kumbati trabaho laki. ano mong kurun eh? Kumbati trabaho laki. Walingaw, kid mais. Hindi naman eh. Nasiguro ka lang ng insect. Nag-go in town, Aliana, wa ikabayad. Wa ba yung mga sinubuan mo magkuhan? Yeah, luoy lamang. Istorya sa tahong kaagi. Katong yung abo eh. Pamisa, abo na lang ang pamisahan. Nalipay, Aliana. Sumpay, may pudnisa, no? Doon, siguro ito ka topic. Isang tangi ba tanga ko? Tangan tapag exclamation point or slash or plus. Nabi? Maadyo pa bukid ko magpodyo ipon ko mga unggoy. Nasa na ba? Ipon ko mga unggoy, inapislit na yun. Sana ni pagbalik im. Balik sa time. Nakahimat-mat parehang bakod. Himat-mat pa sa suno. Oh, ayos vlog. Nakahimat-mat parehang bakod. Alam, bulugan. Ay mamat. Okay. Na-surprise with tanan. Kalit na ami bisita kung kambal. Paita, baklay jud migikan bukid sa tijo-tijo. Tijo-tijo. Bawni ja. Mura ba ka na nas? 24 oras bangat putid-putudag mga kuwan. Grabe. Nakuratan ma'am, taga Pilar, bahala, murawakwak. Salamat ma'am. Ano? Mabagal ma'am, makainan ng Diyos mama si Jake, hindi wakwak. No, ibutan na siya bahala, muraku, wakwak na. Nakuratan ma'am, taga Pilar, bahala, murawakwak. Ate, misinterpret dyan is magtanaw. Gimingaw ko sa abuhan, maghaling. Sorry guys, ako busog na ako pero marami pa rin kami ulam. Wala po sa gas. Gusto pabarod siya. Pabarog siya mag-edit nga, nagka mag-edit, di para sa kuhan nga na. Lami nung nga, kaya mura lang ng tips-tips. Mas na-appreciate ka na magbarog. Wala na, ibayad lagi po. Huwag man ibayad ng kap-kap. Ha? Huwag. Parira na. Unsa i-download na application? Singan? Kap-kap. Ang Huwag may pala kuhan, yan. way edit, way ka na na yung watermark. Si Imira kay mamanay mo sekretary all around the system. Em na. Nga nagpurma em na. Kap. Ano ipapractice niya kay wa sa jay kuan ka nang bayad and wa pay watermark.